Tulumanon, Morning na Cebu sa DYSS Super Radio na pili ang Best Radio News Program sa Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards 2024. Bango na mga kapuso o pag-isayri ang mga panghitabo karon sa tong palibot ug sa nasod. Pinaagi ning tulumanon. Morning na Cebu! Morning na Cebu! Maghatod sa mga nakunang mga balita ug kasayuran. Morning na Cebu! Ug ariya ang inyong kapuso, Super Gabriel Bonhoc ug Super Yui Lines. Gabriel Bonhoc sa Super Radio. Morning na Cebu! Sugbo, Kabisayan ug Mindanao. Kini ang tulumanon. Morning na Cebu. Kini yung ubos galagan sa kanginan. Ako si Super Gabriel Cañeda Bonhoc. Morning na Cebu! Og karon na nito mga headlines sa ato mga balita karong buntaga. Sa balitang lokal, 16 anyos nga lalaki patay human sa panagbangga sa usa ka L300 van ug motorsiklo didto sa Bulhoon. Morning na Cebu! Principal's Office sa Lanipga National High School sa Konsolasyon na biktima sa pagpangawa. Duha ka flat screen TV o usa ka amplifier nasa kiyo sa kawatan. Morning na Cebu! Duha ka mga suspect sa pagpusil patay sa 28 anyos nga lalaki sa Konsolasyon nadakpanas kapulisan. Morning na Cebu! Samtang danyo sa sunog sa usa ka balay sa barangay Sambag 1, Cebu City, mikabat og 600,000 ka pesos. Morning na Cebu! Samtang balita sa kauluhan, Kamara andam na alang sa pag-abli sa first regular session sa 20th Congress karong adlaw. Morning na Cebu! Samtang PNP nakakolekta kini og kapin sa 20 milyones pesos nga pondo gikan sa charity boxing match. Morning na Cebu! Maukad to mga kapuso ang luhan sa mga balita karong buntaga dinhi lang sa tulumanon. Morning na Cebu! At tangi mga kapuso ang kumplitong detalye sa mga balita human lamang sa pipila ka mga pahinumdom standby. Ayaw pa uwi sa mga balita ug drama. Please follow, like ug share sa Facebook page sa istasyon DYSS Space Super Space Radio Space GMA. Super Radio! Morning na Cebu! Super Radio Local News. Alas 5:40 na. O karon sa detalye sa mga balitang lokal, patay ang usa ka 16 anyos nga lalaki human sa panagbangga sa usa ka L300 van og motorsiklo diya sa Barangay Road, Barangay Upper Becerril, lungsod sa Bulhoon niadtong Sabado, Hulyo 26. Ang namatay, backrider sa motorsiklo samtang naangol ang driver sa motorsiklo. Usasab ka 16 anyos ka lalaki og pulos taga Barangay Poblasyon sa lungsod sa Bulhoon. Samtang ang L300 van nga gimaneho sa usa ka 56 anyos ka lalaki nga taga Barangay Poblasyon sa lungsod sa Bulhoon. Sa report sa Bulhoon Police Station, base sa ilang inisyal nga investigasyon, nasuta nga ang L300 van nagbiyahe gikan sa Barangay San Antonio sa maong lungsod ug paingon kini sa Barangay Poblasyon samtang ang motorsiklo gikan sa Barangay Poblasyon ug paingon sa Barangay San Antonio. Pag-abot sa naaswing dapit, matod pa nga tungod sa kurbada nga bahin sa karsada, giingong nawad-an og kontrol ang driver sa motorsiklo ug na-slide ug nalapas kini sa Picas Lane. Tungod niini aksidente nga nabangga sa maong van ang wala nga bumper sa motorsiklo. Polos na angol ang driver sa motorsiklo ug angkas niini sa nagkadiyang bahin sa lawas ug gidining dala ngadto sa Oslob District Hospital apan gideklarar nga dead on arrival ang backrider sa doktor. Matod pa sa Bulhoon Police Station nga gidala na ang driver sa L300 van sa police station samtang padayon ang investigasyon sa kapulisan kalabot sa insidente. Morning na Cebu! Na biktima sa pagpangawat ang Principal's Office sa Lanipga National High School sa lungsod sa Konsolasyon kagahapon sa kadlawon. Duha ka flat screen TV o usa ka amplifier sa tunghaan ang gisakiyo sa kawatan. Sigon pa ni Anita Escobido, principal sa Lanipga National High School, nga base sa ilahang CCTV, ang insidente na hitabo alaunas kadlawon kagahapon apan nadiskrubihan kini alas 6 sa buntag na human ang ilahang utility personnel ni adto sa tunghaan aron pagngon ang suga. Matod pa ni Escobido nga ang kawatan isulod pinaagi sa pagpugos ug abli sa gate sa tunghaan
Nidritso ang kawatan sa principal's office o gipotol ang wire sa CCTV nga naa sa atubangan sa maong opisina. Ipugusab og ablis kawatan ang glass door sa principal's office. Ang grill naaman ay murag himo ag dunggan-dunggan sa para kapitanan sa kanang kadiaw sa lain kandado mao giuna o uba pagkasunod ilikwatan ang glass door niya heavy duty baya ang iyahang glass door sir maglisod gid siya o kanang lugwat bitaw kay baga man jud kaayo ang nakalak sa kuan iyahang gisiwang ang ano bitaw murag butanganan sa kanang sa lawas bitaw sa puntahan murag iyang gisiwang dayon giligwat. Ang tipik sa pamahayag ni Anita Escobedo, ang principal sa Lanibga National High School. Base sa CCTV footage, o salang katao ang nakitaan nga nisulod. Diha sa eskwelahan na panagtuo si Escobedo nga ang suspect adunay laing kuyog tungod lisod man nga siya ra usa nga mubit-bit sa gikawat nga mga butang. Sa footage, ang kawatan nagsulob matod pa og face mask og hoodie. Inimiduga nga ang tunghaan na himutang kilid sa balay sa ilahang barangay kapitan apan wala matod pa sila makadungog og kasaba dihang nahitabo ang pagpangawat. Nakadungog na lang ang mga pipila ka mga residente og paghot sa iro sulod sa tunghaan apan wala nila kini panumbalinga. Kasamtangan ang tunghaan nakig-alayo na sa Consolacion Municipal Police Station aron maimbestigaran ang hitabo. Sa miaging simana, usa ka simbahan sa barangay Garing ang nabiktima usab sa pagpangawat. Di nakuha sa mga kawatan ang flat screen TV, laptop o guban pang ekipo sa choir sa simbahan. Morning na Cebu! Alas 5:44 na nadakpan niadtong Sabado sa Consolacion Police Station ang duha ka mga sospek sa pagpusil patay sa usa ka 28 anyos nga lalaki didto sa Barangay Poblacion Oriental, lungsod sa Consolacion. Ang maong pagpamusil ni hitabo basado alas 12 sa udto niadtong Biyernes Hulyo 25. Diin ang namatay nga biktima taga Barangay Calero sa lungsod sa Liloan. Samtang ang mga suspitsado giilang nga si alias Yanyan o nailasab nga si Pipot, 40 anyos o sa katindero og isda og temporaryong nagpuyo sa Barangay Tugbungan sa lungsod sa Consolacion. Samtang ang laing sospek o sa kini ka 14 anyos nga lalaki nga si alias Mags. Base sa gilotan nga pamahayag sa Consolacion Police Station nga ang mga suspitsado na sikop pinagi sa hot pursuit operation nga gipahigayon nitong Sabado sa alauna sa hapon didto sa Barangay Tugbungan sa lungsod sa Consolacion. Sa video nga gipost sa social media diha sa Consolacion Police Station, matod pa nga ang suspitsado na lampigit sa illegal nga drogas og dili tagalungsod sa Consolacion apan tagaliluan. Matod pa ang biktima adunay ka live-in og sigon sa ka live-in niini ngadto sa kapulisan nga tagsara kini moadto sa Consolacion. Utang sa drogas ang giingong rason sa mga suspitsado nga gipusil patay nila ang biktima. Samtang na-recover gikan sa posisyon sa mga nidakpan ang kalibre 45 nga gigamit sa pagpamusil ug ang mga gamit nila nga nakita sa CCTV. Morning na Cebu! Alas 5:45 na mga kapuso diri sa atong tulumanon. May kabat sa 600,000 pesos ang danyo sa sunog sa usa ka balay sa 51J Alcantara Street, Barangay Sambag 1, Dakbayan sa Sugbo kagahapon. Base sa report sa Cebu City Fire Station, nadawat nila ang alarma sa sunog alas 2:12 kagahapon sa kadlawon ug giisa nila kini sa first alarm alas 2:13 sa kadlawon. Nakontrolar ang sunog alas 2:43 sa kadlawon ug hingpit nga napaong ang sunog alas 3 sa kadlawon kagahapon. Moabot sa 16 ka mga individual ang napektuhan sa maong sunog, samtang wala hinuoy na angol o nakalas atol sa maong sunog. Padayon usab nga giimbestigaran sa kabumiruhan ang hinungdan sa maong sunog. Morning na Cebu! Gihimakak ni kanhi Cebu City Vice Mayor Donaldo Dondon Hontiveros ang mga aligasyon ni Vice Mayor Tomas Osmeña kalabot sa giingong pagpalit og mga TV alang sa palarong pambansa. Sa iyang social media page, gipasabot ni Hontiveros nga ang maong mga TV wala gipalit alang sa palarong pambansa apan gibahin o kabahin sa computerization program sa Department of Education nga gituyo aron ihatag sa mga publikong tunghaan aron mapalambo ang digital learning. Tugang niya nga ang mga TV nga gigamit atol sa palaro gipalit pinaagi sa formal request sa DepEd aron suportahan ang pag-host sa syudad sa maong kalihukan. Kinailabi na sa pagbutang sa mga monitoring rooms din mamahimong makasunod ang publiko o ang media. Sigon pa ni Hontiveros nga ang proseso sa pagpalit niini kay transparent,
nahisubay sa balaod o gipormahan sa local school board pinaagi sa Office of the Mayor. Human sa palaro ang mga TV giturn over ngadto sa DepEd o gitipig sa bodega niini. Apan tungod sa pagbaha pipila ka mga units ang nabahaan. Matod pa ni Hontiveros nga subo siya nga gipasanginlan siya ni Vice Mayor Osmeña nga wala giberipikar ang kamatuoran ug abli siya sa bisan unsang investigasyon aron paglimpyo sa iyang ngalan. Ihimugatan ni Hontiveros nga grespeto niya ang Vice Mayor tungod sa historical ties sa ilang pamilya. Apan ang maong aligasyon matod pa nakapa-erode o nakapahuyang sa maong respeto. Iauhag niya ang mga public officials na mahimong responsable o ibase ang ilahang pamahayag sa kamatuoran o dili sa politika. Morning na Cebu! Alas 5:48 na mga kapuso. Super Radio Report. Tulo ang nadakpan sa pagpahigayon og tigbakay. Ha? Hinay-hinay tuod managa ni. Ang detalyes balita pinagi ni Super Guam Logroño. Super Guam, paso! Yes, Super Gab, no, hinahinay good managan kini tulo ka baga sugarol gumikan kay atol na sa ginugdanay tali sa kapulisan sila aga na pusasan kini maog operasyon sa to aga kapulisan diani sa may sitio Mayahay barangay Katarman na lungsod sa Liloan baga sakop sa Liloan Police Station nakadawat og impormasyon nga grabe ang resultada sa Tigbakayan diha sa nisikutag lugar kagahapon sa hapon hinungdan nga sila si Police Major Maui Arcilla o gabagkubanan nini operative sa Liloan na Police Station ang gadalig disuhin sa nisikutag lugar ubay sa magasugarol nito ang lingaw na kayo nga nagamasyada sa sitio Mayahay 2 barangay Katarman diha ang gihamag sa tog kapulisan nagkatibuag sa gabaga sugarol ga dipusta dito na sa Tigbakay. Tulo nila ang wa makadagan og layo na corner sa kapulisan hinungdan ga napusasan na recover sa kapulisan ang duha ka mga manok tinugtatari bihag na ni aduna pay mga samad unya adunay mga ebidensya sama sa buwang og pusta sama og illegal ga sugal kini ga tulo samtang karon gitanggong da sa police station sa Liloan na police station samtang giandam pa ang kaso ga kalapasan sa Presidential Decree 1602 kini si Guam Logroño sa GMA DYW Super Radio dapat totoo. Super Radio! Alas 5:50 na. Zero hunger activity ipahigayon kini dias Plaza Sugbo Grounds. Detalyes balita pinagi ni Super John Kimbote. Paso! Nagpahigayon og Zero Hunger Malnutrition Activity ang magasakop sa Pagtambayayong Foundation Incorporated inubanan sa Regional Center of Expertise on Education for Sustainable Development Cebu diya sa Plaza Sugbo sa Dakbayan sa Sugbo. Ang maong aktibidad parte kini sa Nutrition Month celebration diin moabot sa 20 sab kabaga multi-sectoral partners ang nisalmot sa mga aktibidad nga nagpakita sila pagkaprodukto sama sa prutas, gulay ug uban pa. Aduna puy gipahigayon nga feeding program diha sa mong aktibidad nga gitambungan sa National Nutrition Council Region 7 inubanan sa DSWD or Department of Social Welfare and Development Region 7. Kini si John Kimbote sa GMA Super Radio DYWS dapat totoo. Super Radio! 10 anyos gabatang babae kinsa usab ka PWD biktima sa rape suspect nga ulitaong guwang nadakpan. Ang detalyes balita pinagi ni Super Lloyd Suarez. Super Lloyd, paso! Kasong statutory rape as amended by Republic Act 11648 ang kaso gipasaka sa Danao City Regional Trial Court batok sa hamtong nga lalaki nga si alias Roger kinsa mato pa miamong-among kini sa usa ka 10 anyos nga usa ka mentally retarded diya sa may sitio Binungbong, Barangay Kabungaan, lungsod sa San Francisco nga matud pa sa biktima nga nakuha ay pagkababae nining maong ulitaong guwang nga si alias
alias Roger nga ilang sang silingan diya sa maong nga lugar. Way piyansa alang ni Roger sa maong nga kasong gipasaka pinagi sa information nga giandam ni Piskal Tessa May Tapangan ngadto na sa korte diya sa Dakbayan sa Danau. Kini si Lloyd Suarez sa GB Super Radio DYSS. Dapat totoo. Super Radio. Cebu. Super Radio. National News. Alas 5:55, andam na ang House of Representatives alang sa pag-abli sa first regular session sa 20th Congress ug joint session sa Kongreso alang sa ikaapat nga State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. karong adlaw. Ituman ni House Secretary General Reginald Velasco ang panawagan ni Leyte 1st District Representative Ferdinand Martin Romualdez nga tangtangon ang red carpet fanfare o fashion coverage aron ipadayag ang simpatiya sa mga napektuhan sa pagbaha og bagyong Krising, Dante ug Emong. Kitataw ni Speaker Romualdez nga dili nindot ang pagpahigayon og fashion show kay kadaghanan sa mga Pilipino ang naglisod tungod sa nasinating kalamidad. Una nang nanawagan si Romualdez nga himuong simple ang pagpahigayon sa SONA. Ipahunong usab ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang pagbutang og mga tarpulin nga may kalabutan sa SONA. Gusto sa Presidente nga unahon ang pagtabang sa katawhan. Ang regular session magsugod sa alas 10 sa buntag karong adlaw og ang SONA ni Presidente Marcos alas 4 kini sa hapon. Morning na Cebu. Alas 5:57 na mga kapuso. Let's get ready to rumble! Retas balita mga kapuso nga ambot o kiningkoy ba kanig dili? Nakakolekta ang Philippine National Police kon PNP og di mo menos sa 20 milyones pesos gikan sa charity boxing match nga gipahigayon kagahapon. Matod pa ni PNP Chief General Nicolas Torre III, nakakolekta ang ilang buhatan og kapin sa 16.3 million pesos nga kantidad sa mga donasyon samtang nakadawat usab og mga bugas, dilata o guban pang relief items ang PNP gikan sa nagkilain-lain nga mga sponsors niini. Ang maong pondo og relief items matod pa yapod-apod sa mga naapektuhan sa niaging bagyo. Diin una nang nahatag o nang hatag ang PNP sa mga residente sa Basico Compound nga usa sa mga lugar nga gibahaan. Samtang ang ubang pondo gihatag na sa Department of Social Welfare and Development DSWD, Philippine Red Cross o PRC og ingon man sa ubang organisasyon sa gobyerno sa Quezon City. Nagpasalamat usab ang PNP Chief sa mga nisuporta sa programa og ingon man sa mga sponsors nga nihatag sa ilang hinabang aron magmalampuson ang maong charity boxing match. Kay numduman nga deklarar nga daog sa maong charity match si General Torre human kana wa miabot si Davao City Acting Mayor Basti Duterte sa Rizal Memoriam Coliseum kagahapon. Let's get ready to Super Radio Weather News. Ato sang kumustahon ang kahimtang sa dagan sa panahon gikan sa baga sa Mactan, Mark Gales, maing buntag. May buntag, Sir Gab, and sa itong mga sugintig paminaw, itong latest update bahin sa kahimtang sa itong panahon karong adlaw.
Patay nag-apekto ang southwest monsoon kung habagat sa dakong bahin sa nasod. And kaning maong habagat patay niya po ginainhan so ginahatak sa duha ka bagyo gawas sa Philippine Area of Responsibility kanhing si Bagyong Emong o katong si Typhoon Krosa. Kining mga bagyuha wala na direktang epekto sa bisan asang bahin sa nasod and wala ito nakita na musulod pa sa Philippine Area of Responsibility. Karong adlaw dakong bahin sa Kabisayaan makasinati sa init nga panahon o sa labing adlaw panalagya po yung mga higayon sa mga lumalabay o mga patapatak ng mga pag-uwan gumikan sa habagat. Para sa kahimtang sa hangin o sa katagatan diri sa Kabisayaan doon na magyapon tayo masinati nga kasarangan na paghuros sa hangin nga gikan sa habagat ang kasadpan diri na katagatan doon na magyapon kasarangan ng mga pagbalod diri sa Cebu at katagatan. Doon na ihunas kang alas 6:26 sa buntag ug mutaob unyang alas 12:17 sa udto. Temperatura karong adlaw magasugod gikan 27 ngadto na sa 33 degrees sentigrado. Haring adlaw ning silang ganinang alas 5:03 sa buntag ug mosalop na unyang alas 6:08 sa gabi. Ug mao na to ang latest weather update gikan diri sa buhatan sa DOST Pag-asa Mactan. Ni si Mark Gales maayong buntag ug daghang salamat. Morning na Cebu. Daghang salamat Mark Gales gikan sa Pag-asa Mactan mao say nagtapos sa tulumanon. Morning na Cebu. Sila si LV Lawas Cagays Barte, Geraldine Islais, Gemma Sibuco, Ayan Bacusmo, Catherine Apas mga higala, si Sansu, Flori Donal Navarrete, Cherno Fivi, Teresita Basiliote Pugoy, Emily Bunhok Marianito, si John Tapiri o Sir Dennis Labaho ang pagpaminaw nyo diha. Ila ni Sir Willie Dikdikan. Sa mga tanan po nga nagpaminaw sa Barangay RTFM, may buntag kanyong tanan o daghang salamat kaninyo. Mataigong panahon mga kapuso at tangi mosunod karon dayon ang super hirit. Kita gihapon ang mag-uba ni ana sa paghisgot sa pipila ka mga isu may labot ang haring lungsod. Tangas kanaguan resistasyon Superkit Batos Cortez atong station manager Algin Nabakita program director Patch Anthony Inzo news director. Dito sa transmitter side Super Danny Albano atong sparring partner mga kapuso Super Julius Maninaw. Sanga ni Super Yue Lenes. Ako si Super Gabriel Cañeda Bunhok. Dinilas tulamanon, Morning na Cebu! Huwag kumoingon,